Pag-iusa kita. Pagsimba. Pagdai nining Santos nga Eukaristiya. Ihatod kaninyo sa Pauline's o GMA Regional TV. Maayong adlaw sa atong Ginoo mga igsuon. Aniya na kita sa ikatlo agduha nga Domingo sulod sa ordinaryong panahon. Adunay panultihon nga nagkanayon sa English, give till it hurts. Nga sa ato pa mahinungdanon ug mas makahulugan ang atong paghatag kung kini inubanan og gugma og sakripisyo. Kana bang mubati ta og sakit diha sa atong paghatag alang sa kaayohan sa uban. Sama pananglit sa istorya sa usa ka byuda sa atong ebanghelyo karon. Bisan pa man sa iyang kapobrehon, gihatag niya ang tanan nga iyang gisaligan aron mabuhi. Ug kini gikahimot-an pag-ayo sa Ginoo ug giisip nga ang iyang mapag-obsanong halad mas labaw pa sa uban kinsa mihatag sa sobra lamang sa ilang gikinahanglan. Mga igsuon sa atong pag-ambit ni ining Santos nga Eukaristiya, makat-on unta kita sa paghatag sama sa paghatag ni Kristo sa iyang kaugalingon alang sa kaluwasan sa tanan. Magampo kita alang sa matag usa kanato nga nagasunod ni ining misa sa telebisyon. Ilakip usab nato sa atong pag-ampo ang atong TV Mass sponsors, benefactors, GCAS and online donors. Ingon man ang mga intensyon nga anaa sa inyong TV screen og monitor ug ang mga intensyon sa atong production crew. Sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesus Kristo, ug ang gugma sa Dios, ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo, maana kaninyo. Nasa kanin. Mga hinigugma diha ni Kristo, karon gisaulog na to ang 32nd Sunday in Ordinary Time. Giauhag ta sa Ginoo sa kinasingkasing paghalad, kinasingkasing pag-alagad, ug kinasingkasing pag hatag sa atong kaugalingon diha sa atong pagtuo ug paglaom sa tabang ug sa saad sa Dios. Aron mahimutang takus sa pagsaulog sa Santos nga misa, maginulsul kita sa atong mga sala.
kaluyanon tagita sa Dios nga makagahom sa tanan ug pasaylon sa atong mga sala. Dadunon tagita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit. Magampo kita. O Dios nga gamhanan ug maluluyon, panalipdi kami sa tanang katalagman. Hatagi kami kagawasan sa espiritu kayohan sa kalagog lawas. Aron makatuman kami sa imong ipabuhat kanamo dinhi sa yuta. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo. Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Gikan sa unang basahon sa mga hari. Miadto sa Elia sa Sarepta ug sa pag-abot niya sa ganghaan sa syudad, may usa ka byuda nga nangahoy ug itawag niya ang byuda ug iingnan, "Palihog, dadi ako dyutayng tubig, aron makainom ako." Samtang nagkuha siya sa tubig, gitawag na usab niya ang babay o giingnan, "Hatagi, usab ako gamayng pan." Og miingon ang byuda, "Saksi ang Ginoo nga imong Dios nga wala ako makaluto og pan. Aduna lamang ako'y usa ka kumkum nga harina o dyutay nga lana sa olibo. Nangahoy ako aron lutuon ko kini alang kanako og sa akong anak aron makakaon kami sa dili pa kami mamatay." Og miingon kaniya si Elias, "Ayaw kabalaka, buhata ang giingon mo, apan himoi una ako dyutayng torta ug dad-a nganhi kanako. Ug pagkatapos, paghimo usab alang kanimo ug sa imong anak."
Kay nag-ingon ang Ginoo, ang Dios sa Israel, dili mahurot ang imong harina, ingon man ang imong lana, hangtod nga paulanon na sa Ginoo. Milakaw ang byuda, o gihimo niya ang giingon ni Elias, ug wala siya kabsig kalanon sulod sa daghang mga adlaw. Wala mahurot ang harina ug ang lana, sumala sa gisulti sa Ginoo, pinaagi kang Elias. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Salmo responsorio. Daiga ang Ginoo, kalag ko. Daiga ang Ginoo, kalag ko. Ang Dios ni Jacob, matinumanon hangtod sa kahangturan. Nagapadangat sa katarong, alang sa gidaog daog. Nagahatag og pagkaon sa gigutuhong. Ang Ginoo nagaluwas sa mga bihag. Daiga ang Ginoo. Ang Ginoo nagahatag og pagtan-aw sa buta. Ang Ginoo nagabangon kanila nga nahiluka pa. Ang Ginoo naghigugma sa matarong. Ang Ginoo nanalipod sa mga langyaw. Daiga ang Ginoo, kalag ko. Gibuhi sa Ginoo ang mga ilo ug mga balo. Apan iyang gibaw ang paagi sa dautan. Ang Ginoo maghari hangtod sa kahangturan. Ang imong Dios o Siyon, latas sa tanang kaliwatan. Alleluya! Daiga ang Ginoo, kalag ko. Kinutlo gikan sa sulat ngadto sa mga Hebreo. Kay wala musulod si Kristo sa balaang dapit nga hinimo sa mga tao nga hulad lamang sa matuod nga balaang dapit. Misulod siya sa langit diin na nga tubang siya karon sa Dios alang og tungod kanato. Ang pangulong pari sa mga Hudiyo musulod ngadto sa balaang dapit matag tuig. Dala ang dugo sa usa ka mananap. Apan wala musulod si Kristo aron paghalad sa iyang kaugalingon sa makadaghan, kay magantos unta siya sa makadaghan, sukad pa sa pagbuhat sa kalibutan. Hinunua, nagpakita siya karon sa makausa, ug alang sa tanan sa naghinapos na ang tanang panahon, aron pagwagtang sa sala, pinaagi sa paghalad sa iyang kaugalingon. Kinahanglan mamatay ang tagsa-tagsa sa makausa, ug tapos ni ana hukman siya sa Dios. Gihalad usab si Kristo sa makausa aron pagwagtang sa mga sala sa daghang mga tawo. Mupakita siya sa ikaduhang higayon
dili tungod sa sala, kundili sa pagluwas kanila nga naghulat kanila. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang Ginoo manaka ninyo. Manasab kanimo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni Marcos. Mayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus miingon sa iyang mga tinun-an, pagbantay kamo sa mga magtutudlo sa balaod nga gustong magsuroy-suroy nga magsulob og mga bisting tag-as ug buot nga yukbuan sulod sa mga merkado nga nagpili sa mga lingkuranan nga linain sulod sa mga sinagoga ug sa mga dapit nga labing maayo sa mga kombira. Nanlupig sila sa mga biyuda ug nangilog sa ilang mga katigayunan ug unya nagpasundayag ug tag-as nga mga pag-ampo at tubangan sa mga tao. Labi pang makalilisan ang ilang silot. Samtang naglingkod si Jesus duhol sa panudlanan sa templo, naniid siya sa mga tao nga nanghulog dito sa ilang mga halad. Daghang dato nga nanghulog og daghang kwarta. Unya miduol sa hulganan sa halad ang usa ka biudang kabus og mihulog og duha ka dako. Gitawag ni Jesus ang iyang mga tinun-an ug giingnan. Labaw pa sa gipanghulog sa uban ang gihulog ni ining kabus nga biuda. Kaya ang uban mihulog sa sobra sa ilang bahandi. Bisan sa iyang kakabus mihatag sa tanan nga iya. Gihatag niya ang tanan nga iyang gisaligan aron mabuhi. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mga kaigsoonan diha ni Kristo, karon sa atong mga pagbasa na ay mga leksyon nga nindot kaayon ug pwede nato i-practice sa atong kadaadlaw nga kinabuhi. Diri sa Ebanghelyo, murag na ay something familiar kaayon nato ba? Kaya si Jesus naglingkod diha sa may hulganan sa halad, no? Murag bawal man gud na tanaw ko nga tagpilang ilang gihulog sa koleksyon ba? Imagine good nga magkoleksyon ta sa simbahan unya mo tanaw, no? Pila gi ata kana murag chismosa man kaayo da, no? Mangina mangilabod man ni si Jesus sa mga gihulog sa mga tao sa hulganan, no? Pero lahi gyud ang pasabot ni Jesus aning bahin sa kasulatan, no? Kasagaran kay we praise people tungod sa unsa ka dako ang ilang gihatag, no? Pananglitan sa mga piyesta, na sponsor, na golden pa, na silver, no? Unya ang kabus kay wala ra gyud, no? Naghikay ra ginagmay sa balay, no? Ang sobre gyud kay 20 ang sulod nga nang halad, no? Na is different. So ang body pasabot ni Jesus aning bahin sa kasulatan mga kaigsoon diha ni Kristo, no? Kanang meaningful giving, meaningful offering. Naabay meaning nimo ang imong gihalad or ang imong gihatag sa Dios ug sa imong isig katao. Do you feel nga something na wala nimo sa paghatag adto nimo? Nakoy usa ka nanay, usaw duha ka nanay dito sa akong parokya nga former parish in Bohol. Kini sila mga nanay, naasi sila uma duol sa kombento, no? So every day mangadto sila sa ilang uma. Then maka kalingaw gyud kay
pag-uli na nila, pag-uli ni nanay, muagi ra gyud siya sa muhapit siya sa kumbento, no? Maghatag siya nako gulay nga presko nga pechay, usahay okra. No, umuingon si nanay nga di man pud ko dato padre, pero kining abot sa akong uma, i-share na ko nimo. Dawaton sad nako kay presko man, no? Imuon pulutan ba, no? Pagtaod-taod presko pipino. Lami kayo pulutan pipino da, no? So, ingan na, this she was giving nga meaningfully. She was giving nga meaningfully kung unsay na aniya, no? Unsa iyang gamit sa iyang kinabuhi, kanang iyang gihatag, no? And it's very important to realize that meaningfully giving. Usahay ganito si nanay kay maghatag og sili, no? Gitawag og sili demonyo. Hang kaayo, halang gyud kaayo. Pero no, kinasing-kasing ba, no? Sometimes, kitang tanan mo tanaw kung unsa ka dako, unsa ka bagang sobre, no? Unsa ka meaningful lang imong sharing or giving sa parokya or sa katilingban. What is important is makapahimuot ba sa Dios ang atong paghalad o paghatag o pagtabang sa atong isig katao. Mga kaigsunan diyan ni Kristo, one day, I went to anoint a sick person. Kini si Lolo kay lay minister ni siya kaniadto, no? Mga 90 plus na siya. Then, nagjog-jog man ko nga, dugay man ka kayo diri sa yuta, Lolo, no? Basi nalimtan na ka sa Dios, no? May he rest in peace, he's gone already. Kini si Lolo, tungod sa kadugay na siya, nag-alagad sa simbahan, anong panag, nag-bedridden na siya, nag-uol siya kaayo, no? Hindi na kuno siya makaalagad sa simbahan, hindi na kuno siya makahatag o communion sa iyang mga silingan, isig katawo. Then, he was so sad, no? Ako, bagong pariyo man ko, batanon pa. So, ako siya gingnan nga, karon Lolo, naana kay lain nga, pwede ni mo ihalad sa Dios, ihatag, no? Your suffering can be your offering, no? Murag na may kantay nga na ba. Pwede sad na nga bisan unsa pwede nato i-offer kung kanang makaya nato. Bedridden na siya, nothing to offer. Ako sa gingnan nga ang imong kasakit diay. Pwede man imo nga ibayaw sa Dios nga this is my offering, Lord. Kinira gyud ang akong mahatag karon, Lord. Makapahimuot na sa Dios. Something that is meaningful to you and to me. Kana ang buot ipasabot ni Kristo, no, sa atong ebanghelyo karon, kining byuda nga kabus gamay ra gyud ang iyang gihulog sa hulganan sa halad, pero meaningful kaayo because it was everything to her. Meaningful kaayo niya ang iyang gihalad. So inga na pud ta sa panahon nga mag-uulta, no? What is meaningful to you is your sadness i-offer ni God. Sa panahon nga we are suffering, your suffering can be your offering. Kung unsay meaningful nimo, no, when you give it to the Lord, you feel nga some importante gyud ni alang kanako. And that's makapahimuot sa mga pananaw sa Dios, sa mga mata sa Dios. Then nagingon si Kristo nga pagbantay kamo, no? Sa mga magtutudlo sa balaod. Yes, tinuod kay ang ilang tradisyon, no, ang ilang gibuhat alang sa mga mata sa tao aron makitan ra gyud sila, no? Basin mahulog pud ta ani ba to do things so that people will see us, no? So magpagbantay aron dilita maningkamo to please people, kun dili to please the Lord. Mga hinigugma diyan ni Kristo sa atong unang pagbasa, si Propeta Elias ug ang usa ka byuda, no, naa sila'y encounter nga nahimong tuburan sa kaluwasan sa byuda ug sa iyang anak. Usa ka importante nga hiyas nga naa sa byuda was trusting in the words of the prophet Elijah. No, nisalig siya sa pulong ni Propeta Elias. Importante kaayo sa pagtuo. Importante kaayo sa atong kinabuhi, no? Ang pagsalig
sa mga pulong sa Dios, ang pagsalig sa mga saad sa Dios, o ang pagsalig nga siya mao na kaibawo kung unsay maayo alang kanato, no? Sa panahon nga nanginahanglan ta, no? Mapaubsanon ta mo sangpit kaniya, no? Ug uban sa dakong pagsalig that the Lord will never let us down. That is very important. Trusting in the Lord at all times, in all circumstances, and in all situation. Padayon na ito ang atong Santos nga Misa. Ug kanunay, no? We keep in mind nga importante kayong pagsalig sa Dios, diya sa atong pagsangpit kaniya. Ang ikaduha, ang tanan na itong halad or hatag o tabang, no? Sa Dios or sa atong ka isig katao, kinahanglan nga makapahimuot sa mga mata sa Dios, meaningful giving tungod sa atong limpyo nga kasing-kasing o limpyo nga intention di aatubang sa Dios o atubang sa tao. Balihug manindog tanan, o gatong isangyaw ang atong pagtuo. Kitang tanan, nagatuwa ko sa Dios nga amahan magagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, o kang Yesu Kristo yang anak nga buktong inong nato. Nagipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansan sa krus na matayo gilubong, mikunsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw na banhaw, nisaka sa langit, nagalingkod sa tuo sa Dios nga amahan makagagahom sa tanan. Ikan dito, mabalik siya aron sa paghukom sa mga buhiyog sa mga minatay. Nagatuwa ko sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas o sa kinabuhing dayon. Amen. Mga pagampo sa katauhan. Magampo kita sa Dios amahan alang sa panginahanglan sa kabustang kaigsuunan ug kanatong tanan. Sa matag pangamuyo kita mo ingon, himuwa kaming manghihatagon Ginoo. Himuwa kaming manghihatagon Ginoo. Alang kang Francisco atong Santo Papa, kangusi atong obispo ug sa tanang kaparian ngan sa kanunay bansayon nila ang diwa sa pamanghihatagon ug kamanggialagaron. Mag-ampo kita sa Ginoo. Alang sa mga opisyalis sa gobyerno, nga dili unta sila mahulog sa tentasyon, sa kahakog o pag-abuso sa gahom, mag-ampo kita sa Ginoo. Alang kanatong tanan, nga makatunong ta kita sa pamabsanon o kamanggihatagon sa awkagalingon, mag-ampo kita sa Ginoo. Alang sa atong gagmayng Kristohanon katilingban nga hinuptan ang paagi sa kinabuhi sa usa ka maayong pinialan sa diwa sa sinudo nga simbahan, mahimo untang panig-ingnan sa panghihatagon sa manginahanglan, mag-ampo kita sa Ginoo. Nga imuntang isipon nga takos o mapuslanon alang kanamo nga ngalandong Teofilo Kamumot, mabayaw na nga to sa altar sa mga santos, mag-ampo kita sa Ginoo. Himuwa kami magyatagong Ginoo. Alang sa mga totoong nangamatay, nga makadawat na sila sa gasa sa kinabuhing tunhay, mag-ampo kita sa Ginoo. Himuwa kami magyatagong Ginoo. Sa kahilom, itong ibayaw sa atong amahan ang atong kaugalingong intention. Mahigugmaong amahan, hiusaha kami ugang among mga pag-ampo diha sa bugtong sa sakripisyo ni Kristo nga among Ginoo hangtod sa kahangturan. Amen. Thank you.
Mga igsoon, pagampo ka mo, araw na nga itong sakripisyo, dawato nun sa Diyos ang amahan nga makagagahom sa tanan. Dawato nun ta sa ginawa sa sakripisyo, ikan sa mga makamot. Alak sa pagdayo ko, Himalaya, sa inalan. Alak usap sa pagkakuslanan sa tibuok niya, Santos, sa simbahan. O Diyos, nga maluluyon, dinhini ning Eukaristiya, gisangyaw namo ang kamatayon sa Ginoo. Dawata ang mga gasa nga among gihalad, ug tabangi kami sa pagsunod kaniya uban sa gugma. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo man kaninyo. Manaw sa kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amon ang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angayong makarong. Santos nga amahan, Dios nga tunayong makagagahom sa tanan, angayong matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Nakita namo ang imong walay kinutubang gahom diha sa imong paagi sa pagpangluwas. Mianhi ikaw aron pagluwas kanamo pinaagi sa gahom sa imong pagkadios. Apan mo'y imong pagbuot nga maluwas kami pinaagi sa usa nga sama kanamo. Isalikway sa tao ang pagpagighigala kanimo, apan ang tao mismo mao'y nag-uli niini kanamo, pinaagi ni Hesus Kristo among Ginoo. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit. Santos gayud, ikaw wamahan ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadalangin mong Espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo, nga lawas ug dugo ni Yesu Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya ug pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini, ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a. Kay kini mao nga akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Ipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag ni iningato sa iyong mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan ni ini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-og tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo na banal, si Kristo mo.
paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Heso Kristo, nagahalad kami kanimo amahan ni ining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay mo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug malagad kanimo. Himuwa nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusari ha sa Espiritu Santo. Hinumdumi amahan ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuwa nga mahingpit kami riya sa gugma uban ni Francisco among Santo Papa, ni Jose Palma among obispo, sa tanang mga pari, mga reliyoso, mga misyonero ug ang imong balang katauhan nga niya diri karon. Hinumdumi usab ang among mga igsoon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila. Ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsud-ong sa kahayag sa imong naong. Kaloy-i kaming tanan, himuwa kami nga ngayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, San Jose yang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubut-on latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daigon, ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesu Kristo, imong anak. Pinagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya. Gihatag ngan ha kaniyo makagagahom nga amahan. Diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita sa amahan pinaagi sa mga pulong ay itluluka nato ni Jesus. Kami kanimo amahan ngay mo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw ni ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Yesu Kristo ang among mananubos. Ginoong Yesu Kristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa nga mong mga sala, Ginoo, kundi liang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa.
Ikaw nga buhiyog hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maana kaninyong tanan. Ipakita ta ang pag-inigsunay. Peace. Kinimao ang kordero sa Dios. Si Jesucristo nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa bangkite sa Ginoo. Ginoo, dako ang imong kalawat kanimo apan ipamulong lamang upang maayo ako. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental. Umarika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw ug giusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Lawas.
magampo kita. O Amahan, nagapasalamat kami kanimo tungod sa kalanon nga imong gihatag kanamo. Pinaagi sa imong espiritu, baskuga dinhi kanamo ang imong kinabuhi, ug himuwa nga magmakanunayon kami sa pag-alagad kanimo. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ug karon atong iyampo ang atong mga kaigsuonan nga naay mga balatian sa ospital, sa balay, bisag asa man sila, no? Ngayon nato ang healing power sa atong Ginoong Hesukristo. Langit nung Amahan, gidawat sa imong anak ang kasakit ug kamatayon sa krus, aron itudlo ang birtud sa pailob diha sa kasakitan. Dungga ang pangamuyo nga among gihalad alang sa mga masakiton. Inawot nga ang nagantos tungod sa sakit ug balatian. Makaamgo nga gipili siya aron mahimong santos ug nga ang iyang kasakit nahiusa sa kasakit ni Kristo alang sa kaluwasan sa kalibutan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Mga igsuon, sa ngalan na usab sa akong mga kaubanang madre sa Daughters of St. Paul, akong kinasingkasing nga pasalamat ngadto sa atong Mass Presider karon, kang Father Diderek, gikan sa Society of the Divine Word, University of San Carlos, Cebu City. Pasalamat usab ngadto sa atong choir, Good Samaritan Choir. Ingon man sa atong mga lektor gikan sa parokya sa Blessed Sacrament Parish. Amo usab kinasingkasing og walay puas nga pasalamat sa inyong makananayon nga suporta dinhi sa atong Pauline's Healing Mass, ilabi na gayod sa atong mga TV Mass sponsors, benefactors og collaborators, sa atong GCash and online donors nga pinaagi sa inyong pagkamanggihatagon, nagpadayon kining misa sa telebisyon nga makit-an usab sa atong Pauline's Cebu YouTube channel. Ug alang ni adtong buot nga mutabang ug musalmot sa Pauline Mission, anaa gihapon sa inyong TV screen or monitor ang among account name, account number, ingon man ang atong GCash number. Usbon ko, daghan kaayong salamat ug sa kanunay panalanginan unta sa Ginoo ang inyong pagka manggihatagon. Ang Ginoo manaka ninyo. Ug manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan ng Amahan ug Anak ug Espiritu Santo. Amen. Tahalad ng santos nga misa dat ang kalinaw ug kalipay ni Kristo. Salamat sa Dios. Sa Diyos, tapos ganun na nakahawa.
plant the seed of faith to your kids through our selection of children's books. Get updated with the latest encyclicals and deepen your knowledge on apostolic letters. We have Bibles in Bisaya and English. We have different books and reading materials to help you nourish your Catholic faith, published by our sisters at Pauline's Publishing House. You can find various prayer books, Guide for Hour of Adoration, Novenas, Devotionals, Lives of Saints, and many others. We have imported books written by acclaimed Catholic theologians such as Scott Hahn, and we have resources about Catholicism and church history. There are reading materials in Bisaya such as Biblia sa Kristohanong Katilingban, Ang Kalipay sa Pagkakatoliko, Katesismo, Pamalandong sa Bagong Dalan sa Krus, Giya sa Pagkumpisal, Ang Pagrosaryo. We have books on homiletics, liturgy, catechism, spiritual direction, biblical, theology, philosophy, family life, books for teens, and various inspirational books. Contemplate the life of Jesus with Mary as you pray with these rosaries. We have religious articles for your homes, offices, vehicles, and many others. There are candles, candle holders, incense, charcoal, rechargeable candles, religious statues, and posters, sacred vessels, mass wine, hosts, and many others. And do you know that we also have a chapel that connects to the media center? So not only are you able to get materials for your spiritual needs, you can have time with Jesus and pray. So come and visit us at Pauline's Media Center Cebu, number 34 Osmeña Boulevard, Sambato, Cebu City. See you and God bless you! Paulines, at the service of gospel and culture. In response to the love of God, who has called me to follow more closely Christ the Master, way and truth and life, among the daughters of St. Paul. My moments and my days.
25 years of profession, and in response to the love of God, who has called me to follow more closely.